Okay mga guys, nasa dahi ko na karon sa padung ko sa ngadto sa muang balay kay wala mika pero akong i-surprise sila mga katugsok. Karon ako siyang tagaan og lingaw para nga makakuha sa kumaos dai ni si tugsok sa dai ang manghod sa dato ni Chasmeros Bunganoy. Mao ni kamanghoran ako mga katugsok. Oh, na sa kuno karon sa sayos kabuntagon aron mohatag og laing challenge kaninyo gikan sa sayos kabuntagon nga unta kitang tanan sa atong pagmata. Maangkon na to ang kalinaw kapiskay sa tong panglawas. Okay mga guys, mga katugsok dai. Katong usbo na nako ang ako ang pangalan karon di na ta mo tawgon og mga guys ako nang mga katugsok sa akong channel Tutong Tugsok og kini siyang lugar mo ni lugar sa ako ang amahan nga ako karon gitulgan dito sa ilang balay nga nagikan mi dito nya muli mi sa mua aron ma-surprise nako kong asawa nya tagaan ako siya og challenge nga usa ka disco dance. Okay, atangin ninyo mga katugsok og ayaw sad kalimot dai sa pag-subscribe sa akong channel Tutong Tugsok TV, ingon man sa among men Janwa Mix TV 3 Buhakak og sa amo ang kauban nga si Jingles TV og ni Alimukoy 3 Buhakak og kang sa ako sa daing pagumangkon siyang Katben TV siyang channel. Ayaw sa ninyo kalimtis pag-subscribe og pag-suporta. Okay, mao na ni ako ang surprise diha kaninyo mga guys ha. O mao ni lugar sa ako ang ikan ano nindot kayo nga view sa diri mga guys kinay mga buntod nga wa ko himbaw og nganong nabuntod na siya. Angay ko kay tugsukan ni buntura og oh kay padung nami ngadto sa akong bata mga guys ila sa amo am pugilingong balay na nay naggubo gamay nga sounds timing sa kayo kay moadto demi kami sa ko ang dudong ngadto tugsok ngadto sa among balay kay among i-surprise iyang mama sa usa ka sayaw nga wa dito adre. Exercise sa kabuntagon. Sige mga guys, atangin ninyo niya. Usbo na ko ayaw kalimot sa pag-subscribe ngadto sa ako ang channel Tutong Tugsok TV og sa among men Janwa Mix TV 3 Buhakak. Nami mga salida day nga gihimo mga guys. Gahapon adlaw atangin ito ninyo. Kay nindot kay ito para ninyo sa kalingawan aning kalibutan para natong tanan. Sige paduong na ko mga guys ha. Daraday akong bata mga guys oh. Okay, unsa man maligo pa ka? Oh maligo pa kuno siya mga guys. Maligo ka na linaw. Oh, nasa day ako ang mga silingan sa ko ang kuan mga guys na karon kay buntag man manugway sad sila sa ilahang mga kahayupan diri sa kabukiran. Para nga sa ilasang kugalingong tagsa-tagsas paningahanlan aning kalibutan na. Usa ka kambing nga giguyod-guyod sa usa ka tag-iya nga mga ampinganon sa ilang mga hayop. Kaya paningabuhig pamugas sa na mga guys. Aw mga katugsok day. Sorry kay mga katugsok nga di malimtan ako gyud ang ako ang giingon nga mga katugsok na taron kay ang mga guys masampit gyapon ako kay mao may naandan. Pero ay kabalaka kay kini mao gini siya ang Tugsok TV. Mga katugsok, padung na ko ngadto sa amo ang gugalingon para surprise ako ang mahal sa katugsukwanan sad. Okay. Nahinay na tadong. Nahinay ta kay padung na tay la mama. Dali dong. Oh, na ini agi mga katugsok oh. Ang duol gini sa karsada sa damua mga katugsok. Oh. Okay, duol-duol na gid mi sa mga katugsok.
Wa pakibaw ko ang asawa nagpa-sounds. Nindot kayo ang surprise nako para niya. Talentog iskrisay sa kabuntagon. Dong, dali da dong. Uyas ko ang intugsok. Uy. Dari agis daan dong. Masaag ka diha. Dali. Lah. Ibu-ibupan. Okay mga guys, naan nami. A few moments later. Abusada. Só que a profissão das minas é... Abusada, bicha, vai dar fera. Ela vai tentando. Ela vai tentando. Ela vai dar fera. Ela vai tentando. A partir desse momento, tá caindo puro. E a partir desse momento, tá caindo puro. Mas só que a profissão das minas é... Abusada, bicha, vai dar fera. Ela vai tentando. Ela vai tentando. Okay mga guys, di lalim dahil nga muhatag taog surprise ito sa wano nga kanang sayo sa kabuntagon iskrisayas paugnat sa mga kugatan sa matagusa pwede na ito ni Himuon day kaya ni kuman kondisyon na ito lawas pero agil kigluya mga katugsok lisod yung mga forma ito itong tugsok murag wati nga naputla no do kabuk ikog Uy, wati nga, do ikog. Usar man day. Okay, mga katugsok, ayaw mo kalimot sa ako ang pag-subscribe sa akong channel.
Tutong Tugsok TV ingon man sa amo agyong min. Janwa Mix TV Tres Bukak. Adto nyo makita ang tanan na mo ang mga salida nga talagsaon. Puros gyud pagkatawa diha kaninyo sa among tulo. Jinglets TV og ni Alimokoy Tres Bukak. Labi ni gyud sad sa ako ang pagumangko no. Naam sa channel day. Set out na ko siya Katbin TV. Tanawa sa ninyo ang channel. Okay. Daghan kayo salamat kaninyo mga katugsok. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe. Click sa bell icon para kompleto mo sa mo ang video labi gid sa among main. Og pag-like og pag kanang click. Okay. Kay grabe ko tasa mga katugsok. Oh, dagko kay singot to tugsok. Mao na to. Ang akong istorya og mao sa dito. Okay. Og daghang salamat kaninyo. Og God bless kanatong tanan. Bata man ka papa og mama, lolo og lola. Mag-amping tas tagsa aning kalibutana alang sa tong pamilya. God bless in your home. Tutong Tugsok TV.